I'm here now at Pulang Bato, Valencia. No? Here. The swingway. Oops! Wait! Hoy! Yawan, tanin mo sayo. Ano man eh? Hoy! Uyog pa manis katre. Aha. Dari nami. Back up o back part sa Valencia. Pulang Bato Falls. Oh ha. Hoy. Lamlam gyud. Oh, lam gyud siya. Lam oh. Ha? Pulang Bato. Oops! Wata na mga babae ba? Lihat-lihati ba? Hindi ka mo na, tumaka ba? Oh. Ikaw mo na, tanga. Listen na nagbalik. Pag-oon na ta. Imong ilong. Sustansya. No? Sige bro. Tara. Muli ta. Uy, man na ilis na ko tanan. Ilis na ko tanan. Huwag pa mga ligaw man namin. Basta na kayo. Huwag pinag-hurpusgan kani. Redstone Falls. Tinay naman tubig ron. Ito mag-ari naman. Kusog bahak ito. BRR o CRC. Nilimtan na yung meron. Ako di ay. Pakilabot. Muna mong kuhan. Queen. Oh. Queen City of the North. Oh, sakto na. Sunod na pod.